Maayong adlaw kaninyong tanan anis ta kaninyong atong programa sa TV Apolyo.argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International sa Argeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So, yon and sa dili pa ko magpadayon magpasalamat una ko mga sir ug mga ma'am sa tumakig suuna na kanin nagataban nagasuporta sa atong programa pinagyan nila Sir Noli Medalia and the family. Sir Ronald Descaliar and the family, Sir Romeo Inodio and the family, Sir Robert Abilan family, Sir Michael Rogero and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Denjo Sibilias and family, Sir Manuel Papas and family, Sir Tope Galyemit and family, Member de la Pera and the family, Sir Jeff Atienza and the family, Sir Jerry Alacri and family, Sir Rain, Ma'am Sheng Hernani and the family, Sir King Bayos and family, Sir Zalimin and family, Sir Emiliones and family, Sir Edmundo and family, ug sa tanan ay nagataban nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalitok sila mga pangalan daghang salamat tungod sa inyong tabang tungod sa inyong suporta kini nga tong program ni gihapon dinhi sa social media ug ang pila nagkinahanglan gihapon kita sa tabang suporta kay lagi wala mi mahimot dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug ang inyong suporta. Sa gustong motabang sa gustong suporta pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers nga nako sa mga screens kung nagdagdagan nga information ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung bayari sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Okay, so laing adlaw na pud karon mga sir ug mga ma'am and happy feast of Saint Valentine's mga sir ug mga ma'am. And karon naatay tagaan og tawag ining reaksyon nya kung sa kuan pa ba naghimo sila og justification concerning sa mga sayop o sa sayop nga ilahang tawag ining gipanghimo para ingnon silang gitawag og tama sila. And kini nga to ang reaksyonan mo ni ang promotor sa pagsulti ba nga ang mga bata dili tao. So actually kung imog yung timbawason pagsakto si kini lang siya. Kini si Pastor Bacalaros lang ang muprangka nga ang mga bata dili tao. Pero kanang ubang mga pastor paatik-atik na sila. Nga di daw kuno motudlo nga ang bata dili tao pero sa action nila ilang gipadayag ilang gitudlo sa mga tao nga ang bata dili tao. Oh, di ba kini pero kini ato aning reaksyon kay mo man ni pinaka-vocal kaayo mga sir og tawag ining mga sige at ato ning kaning sugdan iyang mga komento. Okay. Usa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an. Take note. Himuang tinun-an. Kining gibasa ni Pastor Bacalares na ano to ni mabasa sa St. Matthew chapter 16 chapter 28 rather verse 18 kanang ningon siguro sa 19 rather 19 ingon siya nga panlaw kamusta ng katawhan sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinun-an. Actually emphasize kaayo ang term nga gitawag og tinun-an. Ang term nga tinun-an based sa understanding sa gitawag og mga Katoliko in terms of faith, mga sir o tawag ining mga ma'am, pwede kang mahimong tinun-an kung ipa-enroll ka sa gitawag og eskwelahan. Di ba sa eskwelahan, di ba na may tawag ka ng kinder, di ba? Mga bata pa, pagkahuman, grade 1, grade 2, yon. Mahimo kang tinun-an kung ipa-enroll ka. Napagani pre-nursery, di ba? So ipa-enroll ka. Sa Christian faith, sa Christian religion, ang enrollment kay para mahimo kang tinun-an sa iglesyang gitukod ni Kristo, maoning bautismo. Nga naman, kay dili man ka matawag ang Kristiyano kung dili ka bautismado. Di ba? Di ba? Galatians chapter 3 verse 27, pinaagi sa bautismo atong gisulob si Ginoong Kristo. Mo na sumala pa sa tawag ining kasaysayan nga kining maong pagkabautismado mo ni pagpadayag nga ikaw nahiusa or kita nahiusa sa founder sa Christian religion nga mao si Kristo based sa Galatians chapter 3 verse 27. So ang pagkatinun-an in Christian faith wala magpili og edad. Wala na magpili og edad. Gano man kay ang understanding sa faith in process siya. In process at the same time na ay gitawag og mga progresses in terms of faith. Kaysa bala ang kasulatan, bisag bata pa, bisag masuso pa, siyempre, pinakauna nagtudlo, nagtisok ana sa pagtuang Diyos eh. Di ba? Salmo Kapitulo 8, versikulo 1 ug 2, makita nato nga ang Diyos nagtudlo ng daan. Ug ang mga bata nakasabot kay naka-offer og tawag ining hingpit nga pagdaig. Pero di lang, kitang mga tao, di pa lang takasabot ana, nga naman sa hinungdan nga, ang ato ang understanding, ang ato ang knowledge limited, unlike sa Diyos.
O gitudlo sa balaan kasulatan nga ang kining mga bata makasabot og matudloan. Matudloan sa pamaagi nga tawag ining sa ilahapong gitawag og level o tanawa, di ba? Sa ato ang mga eskwelahan gani kaning primarya na pagani pre-primarya. Kumbaga, o tanawa, mga bata to 3 years old, 4 years old, pa-eskwelaho na. Nga naman kay diha na sugod og tudluan na sila. O yan na mga bag-ong mga discoveries karon sa mga banggiitang mga scientists o mga doctors na ang learning wala lang magsugod sa paggawas sa bata gikan sa sabakan sa iyahang gitawag iginang kundi mismo pa sa sulod sa taguangkan sa iyang mama magsugod na ang learning sa bata. Pero ang pamaagi lang sa pagtudlo lahi. Kung sa tawag na sa buntis pa o na ay tawag ini mga music papaminawon ang bata, di ba kabantay mo na ay tawag ining interaction ang bata kung unsa iyahang madunggan daily niya madung ako usa ko kabuhing witness ana yun. Ano man kay ang akong anak mismo sa taguangkan pa ginasulti na joy kinalitok na akong gitawag og mga pangalan ginapadungog ng mga prayers ginapadungog ng tawag ining mga Gregorian chants. So ingon anay. So pag gawa sa bata pag makadungog siya naa na siya learning mo nang naa siya interaction. Dili pa lang siya magka-express sama sa mga dagko nga expression nga naman kay bata pa man siya. Pero in terms of faith kasabot makasabot siya. So kanang gingon sa St. Matthew chapter 28 verse 19 nga paghimo mo mga tinun-an wala na gipili nga edad. Nga naman kay ang salvation walay gipili nga edad. Mabata, mahamtong, mababayg, malalaki ang objective sa Ginoong Dios 1 Timothy chapter 2 verse 4 kay kabubuton sa Dios ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Kung ihigot nimo din ang St. Matthew chapter 28 verse 19, ihigot lang nimo sa gitawag og sa mga dagko unsaon na lang mga gagmayng mga bata. Nahulog nga gihikaw ninyo ang kaluwasan sa gagmayng mga bata pinaagi sa pagsabot. Sa umaabot nga pagsabot concerning sa Christian faith or pagtulon ang gitudlo ni Kristo aron pasundon sila. Mabitaw pagdagko na tudloan na lang. Di ba? Ingon ana So i-imdrogaan by way of baptism then after on that hulaton ang tamang nga panahon nga tagaan siya gahi nga pagkaon. Bot pasabot kanang mga bugat nga mga butang gitudlo ni Kristo diha sa iyang iglesia. Kay bata pa man sila so kinahanglan ta maghatag og approaches nga binata kumbaga basta itudlo lang ang Christian faith. Yan. Okay, continue na to. Naugin masabti ni pastor na iyang gipangyawit Ang tanan kanasuran. Kanang kanasuran to Puro na dagko. Oy bata diha. Ganun. Sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og Espiritu. Kinsay bautismuhan? Kadtong mga naa sa mga kanasuran. Kinsa man to sila? Kinahanglan himuon tong tinun-an. Wa gyud maghisgot og edad. Ang Kristo wa maghisgot og edad. Buot ipasabot kutob sa mga walay bautismo. Betong ang tudlo sa simbahan Katolika. Ang bautismo kinahanglan dawaton sa mga tao nga way bautismo. Mabata, mahamtong, mababayg, malaki ba sa aslong aswa na bautismo, kinahanglan mo dawat ang tao ana. So, iyon, di ba? So kanang gingon nga tanang kanasuran, bautismo sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So kana wa gipiling edad na. Kay never lagi Jesus Kristo nga dagko lang bunyagi ha, walay lain. Continue na to. Kinsay himo ang tinun-an kadtong makasabot. Gibudungag-dungaga ni Pastoy Bacalares. Why gisgutan ng kapturang makasabot? Unsa man ang understanding nimo concerning anang word nga makasabot? Di ba? Ang point is ang paghimog tinun-an pagtudlo sa Christian faith. In what way nga itudlo ang Christian faith? Na ay gitawag og degrees and level unsaon siya pagtudlo. Og ang bata og mga masuso dili tawag ining ko na dili sana dili pwede nga imong ingnon nga way labot ana. Pastoy man unta sige continue. Kadtong matudluan. Ang mga bata mga masuso dili matudluan. Pag-research gud mo.
Pag-research mo, biblical and scientifical, pag-research mo. Ang gagmay mga bata, mga masuso, matudloan. Pero, ang pagtudlo, ang pamaagi pod, ang level sa ilang understanding mo, pod ang pamaagi sa pagtudlo. Ana ba? Pero kung ang point nga, matudloan, matudloan. Makasabot, makasabot. Makasabot. Makasabot sila, pero dili pa ingon ana ang understanding nato nga mga dagko. Ana ba? Mo man ang punto. Nga naman, tungod kay nagsunod din nga bersikulo sa bersikulo 20, na magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mao bitaw nga, mag-abot pagdagko na, tudluan na lang, di ba? After the baptism, tudluan na lang after. Nga naman, kay, sa ko nang giingon, ang simbahang gitukod ni Kristo, sa man nag-eskwelahan, na anay tawag anang mga levels ba, na ay mga grade levels ba, kumbaga, na ay pre-nursery, na ay nursery, na ay gitawag og katong sa sugod na sa primary from grade 1 hangtod sa grade 12 karon. Oh, pagkaman secondary, high school na. Then after ana, mo na tong gitawag og tertiary, pagkaman na postgraduate, pagkaman doctorate, na ay gitawag og level kumbaga ba in terms of education. Ang kalahian lang sa education sa tawag in gobyerno sa education sa Christian faith kay ang Christian faith ang pagtudlo wa nagipiling edad. Basta ang approach based sa level sa iyahang gitawag o gitudluan. Hindi mo pwedeng isulti nga ang bata di kasabot. No, aka na inyo siguro. Kini mga bata siguro sa mga tagak, di siguro na makasabot para nila. Nga naman kay agi ko kay buot. Ang mga bata kay wa man mo agi kay buot. Naay buot pakibata pa man sila, naay buot pero kagamay pa man sila, bata pa man sila, bata pa sila buot. So ang learning pod, ang itudlo pod nga pamaagi pang bata pod. Ana ba? Ana. Continue na to. Pagtuman question, ang 3 months old makatuman? Yes, sa level nga gitawag og ang pamaagi sa pagtudlo nila sa level pod sa pang 3 months old. Diba? O magampo, madungga na niya. So siyempre ang bata di pa man sa maka-express ang pagdungog. Kadaghang gitawag og mga bata nga basa na prayer maghilom. Di siya mohilak kung sa pa ba na ako nakita ang bata ana nga ganang gitrain na sa ginikanan from the womb. From womb pa ha. Gipadungog ng tawag ini mga prayers, paghilak sa paggawa sa bata niya, pagkaman mohilak siya. First month old pa lang ha. Pag magsugod og ampo mo hilom ang bata. Kasabot pero di pa lang sila magka-express sa hinungdan kay bata pa man sila ang ilang expression binata. Ana toy. Dili pwedeng may di matudluan oy. Ya biblical bin matudluan ang mga bata. Kung sugon? Mura bugag amaw no. Mura bugag amaw. Manugo ni ka lang. Sa ko nang ingon ang level ba lang sa naman tao ni mo na mga tawhana nga until now di gihapon kasabot ba. Mura ba kung sa kuan pa ba kaba ni graduar naman unta og tawag ining sa kolehiyo ngani man sila magkasabot nga ang process of learnings magsugod gina sa pinakaubos hangtod sa pinakataas. Unya, suguon na mo ng tawag ining bata. 3 months old pa lang. Ang iyang itudlo para mutuman lang siya katong pang 3 months old. Ginoong ko in town. Ay, tanawa ko nang mulangoy kanang bata, di ba? Wala pa 1 year old. Kabalo na mulangoy, matudluan oy. Kung tawag ining ang pamaagi sa pagtudlo, kanang darapod sa ilahang gitawag og level. Pero di gina pwede nga mingon di matudluan. Binutbot man na. I don't think so. Yeah. I don't think so. Sige. Ang 1 year old makatuman? Yes, makatuman siya sa paagi pod nga binata. Basta ang itudlo pod sa iyaha ang pagtulunan sa Ginoong Dios sa binata nga paagi para iyang masabtan. O mo bitaw nga ang simbahang Katolika na ay mga ributog na ay mga larawan kay one way of teaching na ay visual aid. Pag makita ang tawag ining ang imahe ni Ginoong Kristo nga nagbitay sa krus, o moingon nitong bata nga amo ning amo ang di ba ang giluwas ta ni Lord Jesus from our sin. Nakadakhan ni kong anak.
Usa na sa akong prueba kung anak. Bata pa ha, 2, 3 years old. Mag-sign of the cross, magkita niya sa iyang mamig daddy, mag-sign of the cross, pagkauman, mag-reset o magkayungit-yungit lang. Our Father, Hail Mary. Kabalo siya ang iyang understanding kana prayer na sa Supreme Being. Para sa Supreme Being. So, kuminguntag ka ng atong palawmon pagsakto concerning anang mga meaning sa prayers, diya na pag sakto na sa iyahang gitawag og edad. Mo nang gingon ba by level ba kumbaga by level. So kung ang point ang bata kung ang point ang bautismo ang dapat makasabot, ang bata nakasabot na. Naibuot ang bata naibuot. So ang ilang unahon na kay dagko murag ang pamagis pagtudlo sa magyapos dagko. Wrong, mali. Mali. Di mo teacher. Oh, di mo ni kalainan sa dili teacher og teacher eh. Si Kristo nag-establish og kanang simbahan sa mga magtutudlo. Kabalo sila unsaon pagtudlo, pagsilsil ang Christian faith sa tanang level of ages. Pero kini di man ni teacher ni. Bot pasabot nagpa-teacher muna likay sa tawag ining obligasyon at tugil lamang dagko dito mo tos gagmay ngano magkabalo mo tudlo. Continue na to. I don't think so. Mm. Mao nga ang requirement sa bautismo, dili kuya nga bata, dili infant. Niingon day ko, kay namay nanawag ato. Di asa po na sa balaan kasulatan nga dagko lang bunyagan. Wa mas Biblia na unahuna ra man ninyo na to eh. Wala sa Biblia nga dagko ray bunyagan. Wa pud sa Biblia nga niingon ang Ginoong Kristo ayaw ninyo giapil ang bata kay di pa nakasabot. Remember, Diyos ang atong gistoryahan din eh. Kung imposible na sa inyong unang-una, sa atubangan sa Diyos, dili na imposible. Ang point is, kinahanglan mo dawat ang bata kang Kristo pinaagi sa bautismo. Kaya walay lain nga paagi nga madawat si Kristo sa kana nga level, madawat na si Kristo pinaagi sa bautismo. Kanang inyong halad-halad, may labot as kaluwasan. Ay. May labot as kaluwasan. Continue na to. Ang iyang tawag, pastor, ang bata tao ba? Ang akong tubag sa konteksto sa bautismo, ang bata dili tao. Kay ang bata, sugin lang ko kamo, dili pwede bautismuhan. Kay ang requirement sa bautismo, kanang makasabot. So, di pasabot di ay, ang requirement sa bautismo, kanang makasabot. So, di ka matawag na tao kung di ka makasabot. So, pwede po kumusulti nga kini mga tagak, kung kini nga to ang higala nga pastoy, kaya di man ni kasabot sa Christian faith, sa iglesia ang gito ko di Kristo, di po din mga tao ni mga tawala. Sino magkasabot? Bisa kung saog pasabot, di magkasabot. Di ba? O di po din ni tao ni. Ha? Sa konteksto sa pagtuo o kaluwasan, kaya di man ni kasabot. Si Kristo nagtukod og iyang kaugaling o iglesia, nagtukod po siya nakita. Ang founder dapat taga Israel, dito sa nagpasakop sa ang gitawag founder sa gikan sa Amerika o mga Amerikano, di kasabot. So kung ang punto mingunta nga di na tao tungod kay di kasabot, ang mga bata di tao tungod kay di kasabot, so kini po sila kay di man sila kasabot, so therefore in terms of salvation, di pa din tao ning mga tawhana. Di ba? Pero wa magud nagisulting Kristo diha. Wa gid nagisulting Kristo. Ang giingon na nila so bautismuhin sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ulahin na ang pagtudlo. Na ay proseso kumbaga. Na ay proseso. So mo na kung ato ang basahon ang mga old documents sa tawag ining first century Christians. Ato ang gitawag tan-awon mga sir ug mga ma'am. Ang mga disipulo sa mga apostol kaniadto na mautismo og bata ug mga masuso. Nga naman kay ang nasa yung una-una, salvation. Dapat maluwas ng bataa kay sumapang Kristo. Gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig o sa espiritu, di siya makasulod sa langit. So kung ang bata o'y bautismo, di kasulod sa langit. Kay ang bugtong paagi nga madawat ng Kristo nga mo'y pamasahin niya nga makasulod sa langit at kanang bautismo. Wala mo sila na. Magbasa mo ang Biblia, pero hindi kasabot. Nga naman kaya di tao.
Kadua, kadaghang tawag ining mga differently abled person nga dili sama natog tawag ining panabot. Na uban din na nga late, na uban din na nga special. Luoy kay to. Di po to tao. Kaya di mo to kasabot. Di ba? Di po to tao. Yung baga. Ginoo ko inanapin pa ko sa context ng bautismo di tao. Wa mas Biblia na oy. Ah, paila pa ko ang iba kana bitong pag sana justify gud nila ang ilahang gitawag og sayop ba. Manang gingon ni San Pablo. Kining maong mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kundi nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. Bisag mali, justify yun. Pero giunsa sa mga tao sa mapahimuslanon ngay gayon. Gikutlo nila, ingon si Pastor Bacalay, sa bata dili tao. Wa magisgot, bisag anino na lang sa topiko sa bautismo. That's unfair. Na naman kay, wala mo gud ang konteksto sa Ginoo ko yung tao. Dili man na ingon ana toy. Dili mo na layo abas tinain ang konteksto nimo. Ang point nimo dili tao kay di pagkasabot. So buti pasabot nimo ang tao makasabot na. In terms of faith ha. In terms of faith, matawag kang tao kung makasabot na ka. Yung bata kay makasabot biya gyud. Makasabot pero sa binata lang nga paagi. Ang pagtudlo sa binata lang pud nga paagi. Pero hindi man ta malagkayan kay si Pastoy wa man ni bautismo siguro sa bata pa. So bot pasabot naagi pa siya pagka di ta di tao. Tawan ninyo. Oh, tanawan ninyo. Mo ni tawag ining Pastoy nga ni agi og pagkadili tao. Okay. Okay, so yun kitang mga Katoliko atay gipiling idanib in terms of salvation. Makasabot man nagsadili sa ato ang panabot ha, sa ato ang panabot. Makasabot man nagsadili na anay kalag nga luwason pinaagi sa grasya ni Kristo. Og ang grasya ni Kristo madawat sa 7 ka paagi, number 1 din na ang bautismo. Ngunang bunyagan gyud bautismo handayon ng mga bata og mga masuso. Okay, so wala pa nakapag-follow sa mga pages. I-follow nyo itong mga pages. RJ Roland Santos Second TV, Apulia.com page. Kuya Apollo TV page and RJ's Vlog 2022. O pwede sa mag-send din na Facebook stars. Itong mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo itong mga channels Dalay Catholic, Apollo International Official, RJ Santos Second TV, Kuya Apollo TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. O pwede sa mag-send din na o super sticker, super chat, and super thanks. And ayun, sa mga Katolikong gustong mutabang sa itong programa, atong naay kasing-kasing mapaambiton sa ilahang gitawag og mga grasya, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers kung nakaw na sa mga skills nga nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung bayari mi ta sa inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. So, yon kana lang una mga sir og mga ma'am og gikan na lang sa kinabugang Press TV Apulia.com ug gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubalan sa LCAs na mga Katoliko na subaybay, nagataban nagasuporta sa programa kini yung ubos nga alagad og isun sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong mananit tubingon, Ecclesiam Servire at Feeding Katolikam Defendere. Maayong adlaw yung tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.